Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cañete and Company, RC Daisy Gulusinda, Melton's Halo-Halo, Carmelita Mabini Flowers, Toll 148. Uban sa itong mga tagsa-tagsa kakatuyuan ato sa biapil nining santos nga misa kining mosunod. Alang usab sa mga katuyuan sa mga benefactors and sponsors of the Paulines TV Ministry. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kaigsoon, alang ka natong nagsimba karon dinhi, no? Sa itong mga igsoon, nagsimba diya sa tatag sa nila ka, panimalay diya sa ng telebisyon, labi itong mga igsoon nga masakiton, usab itong mga igsoon nga naa sa hospital, nga nagsimba usab, o mga communities, like for example, the Pope Francis communities sa ilahang apostolado sa healing nga nagsimba ning misa karon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ang Ginoo maghatag kanatog healing, peace of mind, and a blessing atong kinahanglan sa kinabuhi. Lubos tanan unta tagaan ta niya sa gasa sa paghinusos ng mga sala. Basulan nato ang atong mga sala. Maandaw kita pagsaulog ning santos nga misa. Ginoo,
kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasalo ng atong mga sala, dadungad tos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. O kadai sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan magagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagan sa sala sa kalibutan, taroy kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa sa Amahan, dawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang dulo, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, nga nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diya sa imong pagkaluoy pagpasaylo. Padayon na ang paghupong kanamo sa imong hatag sa gugma. Tabangi kami pagkugi paglakat nga nas kinabuhing tunhay nga imong gisaad. Ug pagdanga sa kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo niya sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Alaot gayud kamo, nga nagpuyo nga haruhay diha sa Sion, ug kamo nga nagtuo nga halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamong mga dagkong tao sa nasod sa Israel, nga maoy dangpanan sa mga tao. Alaot gayud kamo, nga naghigda sa mga mahalon nga mga katre, ug naghayad-hayad sa inyong mga kama, ug nagkaon sa karning sa mga nating baka ug nating karnero. Gusto kamong magtagik ug mga awit sama sa gihimo ni David, ug magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyang kamog inom og bino, ug gidihog ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayo nga lana. Apan wala kamo magbagutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa kamo maoy unang mabihag, ug ang inyong mga pista ug mga kumbira matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigang Ginoo kalahag ko.
Daiga ang Ginoo, kalahag ko. Bulahan siya nga matinumanon hangtod sa kahangturan, nga nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gutom. Ang Ginoo nagahatag og kagawasan sa mga bihag. Daiga ang Ginoo, kalahag ko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga naluka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Daiga ang Ginoo, kalahag ko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balut. Apa niyang gibawo ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Daiga ang Ginoo, kalahag ko. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan kay ikaw iya man sa Dios, di kayi kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong, Diyos nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi, sa pagsugid mo sa imong pagtuo, atubangan sa daghang mga saksi. Atubangan sa Dios nga maoy naghatag og kinabuhi sa tanan, ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Ug matnguni nga dili kini kabulingan, ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadiyag himuon sa Dios sa hustong panahon. Ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat. Ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pagayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
manaa kaninyo. Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ni ka o Si Jesus mingon ngadto sa mga Fariseo. May usa ka dato nga nagsulob og labing mahal nga biste, nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabus ginganlag Lazaro, kansang lawas na lukop sa mga nuka, o pagkadadoon siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Basin nalag magkakaon siya sa mga mumho ng mga tagak gikan sa lamisa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol ug mutilap sa mga nuka. Unya namatay si Lazaro, gidala sa mga anghel ngadto sa kilaran ni Abraham dito sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay, gilubong, nagantos pag-ayo dito sa Hades. Nimihat siya sa iyang nakita si Abraham dito sa layo, si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan kaluyin taon ako. Padala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig o pagabugnawon ang akong dila. Kaya nag-antos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Pan si Abraham itubag, anak, inundumi nga sa didto ka pas kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro, lunlon lamang daotan ang nahiaguman. Pankaron, malipayon na siya diri, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa ni Ana, nailaw nga bungaw, nga nag-ulang kanato, karon kadtong buot mutabok nganha kanimo gikan diri dili makahimo. Niyang anaa diha makatabok nga ri kanamo. Ang dato mitubag, kung mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw, na imuntang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Din ako may 5 ka maigsuong lalaki. Patua siya aron sila kapasidanan o dili mahianhin ining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, ana adito si Moises o mga profeta nga nagapasidaan kanila, sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang gisulti. Ang dato mitubag, apan amahan, kana dili pa kiniigo. Kadunay mabanhaw nga moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilahang mga sala. Panmingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises o sa mga profeta, dili gayud sila makabig bisan pa may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. dayon ikaw o Kristo. Mga isunod na kay pangutanan ninyo, unsa may hunahuna ninyo, what do you think? Unsa magay opposite sa love? Hate? Many would say, opposite to love is hate. No? Pero si Marian there mentioned something like ang opposite di sa love, kanang to ignore, no? Indifference ba? Dili hate. Kaya kanang hate God, munang giingon, the more you hate, the more you love. Sa ito ba, kanang hate na nagamang pahit, na nagamang gugma. But when you ignore, you don't exist. So, ang opposite ay sa love is to ignore, to be indifferent. No? Muna yung natabo sa istorya ni ining asawang giawan niya yang bana. Napuitag yung yaw-yaw niya ba? Ito kay bana, bisyoso kayo, sugarol, himabay, adik,
nga nanaatanan. Muna ang iya sang yaw-yaw sus sa asawa, wasay hunong buntag, udto, hapon, gabi, wagi hunong sa gyud. Kaya mo sukuan niya. Pero kapait sad, isamot sa kaguol. Ito ka iyang bana, wa mo kibo. Huwag hitabo. Gani, masagdan na siya, gikatulgan pa siya. Munang asawa, wala siya kaantos ay, kuha siya sa kabalding tubig, buang na iyang bana, gituok niya hapit, ingon siya, klaruhay ta, bagbuwag ta. Klaruhay ta. Do you love me? Or I don't care if you hate me. But dili mahimo that you can ignore me. Gugma ako, bahala tingali, imo ko kasilagan. Kung di na ko maantos, kung di mo kong ibaliwala. Kaya kung di mo kong kasilagan, maayo. At least, nagunahunakan ako. Mga igsoon, kung namin ako sa Ebanghelyo, kung sa mag-isaan ining dato-dato ba? Ang dato? Tanaw ko, nibasa na ako, ang kadugog mo. Huwag gini siya. He did nothing wrong ato sa Lazaro. Huwag mo siya yun. Mga saba, ganun, nakaraon nila sa bumho. Ika sa lamisa. No? Kaya, kita sa ka, wala sa palablabi, wala sa mga, ang iya lang dato siya, sabad ay ng dato. No? Pero, mahagdaw ni mo sa istorya, kayang sa mga yun, ang wala pa pagkabana. Indifference. May pang-iro, nagpagkabana, nitilap pa. May pang-iro siya. Wag yun siya kita ba nga. Murag ka, hila sa pagkabuntag ba nga siya, sobra yung pagkaon, sobra yung kahimtang niya, nastupan niya nga, masakiton o gutom. Wa siya makonsensya na ba? Indifference. Ignore. Kini ba yan, no, mga igsoon? Di biyan siya isolated cases. Makita tani sa ato ang kitilingban karon. Sa usas mga parokya nga akong na assignan, di na ko isulti. Na iso division diha nga sus na ang mga rich, amot dili tingli famous pero mga rich yung dagko yung ang bahay sus. Dagkong bahay kaya. Unya magmisa man ko diha sa village. Ang umisa, ang manambong mga maid gyud. Kung haman di ang nagpuyo ng mga bahay, dagkong bahay, way nagpuyo. Tuwas Amerika, tuwas laing bahay. Kada kong bahay nila. Yung usama inyong itiman diha. Bantay sa bahay, bantay sa mga iro. Ang iro di lagi bantay. Kadagko sa bahay, pagkaway post. Kung sa'yo, makita ko sa TV ba nga naibit tayo mga gidimulis, intan, way bay, giwanan, giinitan, way katulgan, way kanan, nasa daan ba? Yan di bayang way gamit. Muro ba, don't you find something wrong with that? There must be something wrong in there. Mabitaw nga, dang higayon bitaw nga, ipakonsensya mi sa mong inahan, no? Labi pagka nabitang mga onwi nga daghan kaayong subrag mumho yung usik-usik. May nga, sus, yung taon, usag yung taon mo, may mga silingan itong way kaon. Nga, kana inyo nag-usik-usikan. I still remember that. Ayaw. How many times ikaw maka-witness din, di ba, karang laipanas television at radyo ba, munawag pakitabang, ito, sus, kita juga ba, tabanguno juga ba, kinahanglan pinalang katambal, niya, udi maka tumari tambal, lamit mamatay, ikaw magtanaw ka ba? Niya doon na kayo na milyones na natudas bangko ba? Tanaw lang kayo. May nagkakaluoy, nakakaluoy, makaayaw na. And you did nothing with it.
don't you feel guilty about it? Something must be wrong. Something must be wrong. Inoon, usay ato ang hupay-hupay itong kagaling ba nga to excuse as well sa anong nanhanabog ko mutabang nga kini akong kwarta ako maning kinugihan. Ngayon tabangan ng mga tawhana ng mga harita katabang ba? Mga tapulan mo na sila, bisyoso. Was like kwarta, deserve it. Sometimes mo na ito yung rason ba? Mayroon tayo nga, ubang pang rason nga, imong sitagaan, hamadan na sila, di mo trabaho. We find reasons, di ba? Gani, mayroon tayo nga, nganong kita may magasto o na ni pamilya? Hay mo na simbahan, hay mo na gobyerno. You could have a lot of reasons. And I don't know what is our excuse many times. Nga marunong nga kita ba aron pag hupas ng konsensya, maka-rationalize tayo nga, I should not help because they don't deserve it. Do you think atong konsensya mahupay gina? Ma-convince? Nay, karong Pizza 20 City, mao rin death anniversary ni Monsieur Kamomot. Chufili Kamomot ba? Sa buhi pa siya, living saint. Nya karon atong giampo nga masantos gid siya. No question about that. Santos magid siya. It's a matter of time. No? Doon na siya tubag ni ining mga gitatong objection. Ako, kaibaw ko, tungkol kay ako, nakurutor ko niya sa Pardo, kakarkar sa ko, kakarkar siya. He was contemporary. No? Maka, yung ito, sa issue nga ingnan siya, Monsignor, no? Kanang sayop ginang Monsignor, giilad lang ka ang mga tao nga magduol nimo. Kanang resita niya, sus, kung sa gitang resita ha, daghan, kapilan balik-balika. Nga atong una, dito gud sa kuan, sa karkar, na may mga pubo na magbaligyag ba sa ini, mga kahoy. Nga bisag unsa na basta gas pobre palitong ginang Monsignor Kamomot. Kanya mga maro, may nga mo na yan, Monsignor, padita di Monsignor. Ingon siya, pila man na, bayaran si Hatos Kusina. Ingabot na Hatos Kusina, ang maorang kahoya, dawaton sila ang tao, ilang barkada, ibalik ko sa baligyang Monsignor Kamomot. Balik-balik, ang usa ka kahoy, kaliba palita. Nagiingnan siya, Monsignor, sayop din ang gibuhat mo siya. Giabusahan ka. Bago si tubag niya, ningon siya, sayop. Mas maay, palabihon ako, mas masayop ko ng hatag kaysa masayop kung ako kahatag. Be, sa ono na paglalis, dili gina siya malalis. Matigdan gini mo. Ingnan na siya, diya Miss Pardo, kudotor ko niya, nga, nyorsos ka na yung taga-ag, lali mo na, ang kulikta na mo ay humagmisa niya, di mo nakabot sa kumbinto. Ang kulikta, naglinya mo na mga kilimos siya, dako maraming lawas na medyo kayo, dako paglawas pa na igod. Tagaan niya, kadakog lawas na niyo, tawag mo nang mutrap, tagaan niya mo, maana na, patrabuo na sila eh. Ningon siya, di kanang kuan, di kanang pakilimos, trabaho biya sa na, di nalalim mo eh, ikaw may pakilimos oh. Trabaho na, ato na tagaan, kaya di nalalim pakilimos, so eh. Pilde ka. Nganong namatay mo to siya? Ambot ay bawa ka man ini. Namatay to siya tungod kay he wanted to help somebody. Kato yang driver may pagka reckless to diha sa karkar. Wa gyud mo hire adto. Wa gyud mo hire. Nigin siya mo senyor, ayaw na mo senyor kay pagkabadungon na siya mo bag. Ayaw siya og uray og diway mo tabang ni ini. Kinsa mo tabang ni ako na lang. Muna nga mo nag-drive niya. Na. Patay gyud siya. What he did for that. Wingson, mao ning ebanghelyo. Ang ebanghelyo makita nimo, kung maminaw ka ba, kining gipadayag sa gilato sa Ginoo, nadaan ni siya warning bitaw.
Warning actually. Napasidaan na to ba? Ngayon siya, kasama ning gitawag dito dato ngayon nga, pasidaan ito mga igsuon dito nga tuas kalibutan. Ngayon ta sila dili mo sunod kanamo. Masunod din. Pasidaan ba? Nga maminaw ta sila. No? Yung Ginoo, ingon si Abraham, kung maminaw sila, pasidaan na to ni, nga di ay, una, nga di ay, kita maimpirno di ay ta. Di lang sa butang na tungil ang ibuhat, kundi sa pagbuhat itong ang buhaton. Kaya nang itawag itong sin o omission. Kaya ka magbuhat, magkapaimpirno di ay nais. So naka-warning. Unya, lain pag-warning, badayag sa unang pagbasa, nga ningon ang Ginoo ba, kamo mga dato, nga dili ka mamutabang. Ingon siya, alaot mo. Kamo karong hayahay kaayo. Alaot mo. Alaot mo nga kamong busog kayrong kay gutumon gyud mo. Alaot mo nagkatawa karon kay magdungoy-ngoy gyud mo. Alaot mo mga tao karon nga dinaig sa tanan sa tao sa kalibutan sa katawhan kay kini mo ilang gibuhat sa mga mini nga propeta. Alaot. Mga isusutag alaot. A story dito sa Roma, no? Usa sa mga makinadmanon ni suri siya ngadto sa Roma, nakita niya mga palasyo nga nindot kaayo, mga statwa nga nindot kaayo nga gitawag to gibistihan o mga mahalon kaayo panapton kay haron dili mainitan na. Pero ang nahitabo mao kini gamita siya nagsud-ong niadto, nagdaig niadto, dihay bata nga nigunit sa yahang kamot nga nangayo og pagkaon. Tanaw siya sa bata. Tanaw siya. Tanaw siya sa statwa. Ingon siya, tanawan ng statwa, oh, pagkanindot sa bisti. Pero tanawan ng bata, imahen sa Diyos, anak sa Diyos, nga noog ang gisulog. Noog ang gisulog. Ingon siya, ang katilingban nga diin, dili makita sa kahilas ni ini, will be doomed. Apang utana mga iso na ito ka na mao kini. Unsa may atong priority sa kinabuhi? Asa man ang kabus atong kinabuhi? Asa man ang tiwa atong kinabuhi? Do we love them? Do we hate them? Or do we ignore them? Ngalan sa mga Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos sa mahal magagagahom sa tanan. Mabuhay sa langit at sa yuta. Yesu Kristo, yung anak, kabugtong Ginoo nato. Panam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yung anak ni Maria nga Birhen, kisa kisugo ni Poncio Pilato. Kilasa sa krus na matay o gilubong. Mikunsan sa mga minatay. Katulog ka alon na banhaw. Misaka sa langit. Nagaligo sa tuo sa Diyos ang mahal magagagahom sa tanan. Kandito mabalik siya aron pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasaluan sa mga sala, pagkabanaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Ang sayop sa dato, kay wala siya mahibalo ni manumbaling sa kabus nga dito sa iyang ganghaan. Ato ang mga pangamuyo, sulod ni ining balaang kasaulugan, magpadayag unta sa atong pagpapana alang sa uban. Mayong kita Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Nga ang simbahan magpabiling magmalig-on pinaagi sa paggiya sa Espiritu Santo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga Lazaro sa atong katilingban karon, ang mga kabus, dinaog-daog, masakiton, nagsubo, ug ang nawad-an sa trabaho, makasinati na unta sa kahupayan sa ilang mga pag-antos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dungga kami.
nga ang mga dato makaamgo unta nga mas bililhon pa kaysa kalibutanong bahandi ang pagkamanggihatagon ug ang pagkamapaambiton. Mga muyo kita sa Ginoo. Sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga seafarers ug ang ilang pamilya magmalig-un unta sa ilang pagtuo kang Kristo ug dili mahadlok magpadayag niini sa tanang higayon sa ilang kinabuhi. Mga muyo kita sa Ginoo. Sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga benefactors o sponsors niining TV Mass, suklian unta sa Dios sa gatos kapilo nga grasya sa ilang pagkamanggihatagon. Magampo kita sa Ginoo. Sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na kadtong naangin tungod sa krimen sa droga ug sa dili makatarunganong pagpatay sa duha ka Meksikano nga pari, sila ni Father Alejo Juarez o Father Jose Alfredo de la Cruz. Magmalipayon unta, uban kang Abraham, didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Amahan, nangamuyo kami alang sa tanang katawhan, dawata kini sa ngalan si mong anak, ang Ginoo sa tanan, nga nagpuyo ug naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Agampo kita kining sakripisyo dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo
sakristisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyong ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok nga santos nga simbahan. Diyos sa kaluoy, dawatan mo mga halan. Himuag kini nga tuburan sa panalangin alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aming ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunhag magkagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod sa kaluoy, sa kasipanan sa katawhan, napakatakos pagkatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, giluwas kami niya, gikan sa kamatayong dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanang mus kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awi. Santos, gay ko ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu na pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo. Ngalawas sa dugo ni si Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siyagpan. Ipasalamat kanimo mipikas sumiyatan ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mga pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanino pag-usab. Mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay.
Dos kamatayon pagkabanahon ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo. Tugay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Imo kaming nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung dumi imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahimpit kami sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, Jose, among Obispo sa tanang mga pare. Hinuli mo sa mga igsuong nangamatay, malaom nga banhaw silang tanang nangamatay, dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kaniyong magagagahom nga mahal, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Ang pugitas ng amahan atong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo manang ginharian, ang gahom mo kahimaya. Hesus Kristo nagkas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanaw mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita pa nag-inig, so unay. Peace.
Kudiro sa Dios sa gawag tang salas kalibutan bulahang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas sa Kristo pag-amping kinakudas kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo, himo ang kining misa di na among gisangyong kamatayon ni Kristo. Magdalaon ta kanamos kalawasan, maghiusa namo tipon kaniya desimaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo guyog hari, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat mo sa imong anak ang kasakit at kamatayon sa krus. O itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinawat na nag-antos tungod sa sakit sa balatian. Magkaamong gigipili siya aron maghimong santos na iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nabuyog hari ubang kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa tuang choir karon ng Brothers of San Pedro Calungsod. Thank you. Usab mga tuang pilgrims, SPFY, San Carlos Seminary or seminarians, maybe in 3 years mga pare na ni, tanawadaan ninyo. And of course, ang ilang rector, Monsignor Roger Fuentes, uban sila ang kauban si Father Kyle, no? Tabo-tabo. No? General Provider, General Insurance Agency, Staff and Financial Advisor. There, no? These beautiful ladies there. No? Pauline Cooperators, offers Pedi and Tessie Alera, EPC Jenna Bunghanoy, EPC Tess Macias, Nilo, and EPC Angeli Ahat. Of course, I would like to greet some of our viewers in Texas and New York now who is monitoring also, who is attending Mass. No? And they are with us atong kababayan in New York and Texas. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali inyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Mangutanar gud ko nimo gud. Mangutana ko ba? Sa bahay ni mo, Nakahatag. nagduka-duka ko. Ay sa paminaw sa nakahatag ko ba din ni kwarta para kolekta wa? Nakahatag ko wa? Nakatag man, pero di buok. Ngano man ganinas pag-agi sa Cebu taglingiw-lingiw man ka. Gisod nimo imong kamot bulsa pero wa gyud kay gitunol nga. Wa lagi sinsiyo, tibuok man imong gihatag nako. Ay pag-ingon ana, uy, ang paras Ginoo ihatag nas Ginoo. Tay pa sa, bihatag ka sa kolekta. Nihatag. Oo, ato na tong duha, magtiayon ba yata? Ay pag-ingon ana ha, tingali gusto kay ikabuntag ma-headline ka sa newspaper binga ba? Dako bold letters ka. Bana gibitay sa asawa. Gisulsa ko ngano? Kay ang kwarta gihatag para kolekta wa ihatag. Kay gitagana para Ay, numero. pastilan. Ihatag na ito na akong tibuok. Ano, gunoroy? Nangita ko sinsiyo, wa may sinsiyo. Di wala lang ko hatag sa kolekta. Ay pag-ingon ana. Total, Uy, hatag naman ka. Usa na ba magtiayon ko ta? Di ato tong duha. dili na lagi maayo para nako dili maayo ka na kung unsay gihatag ang imong na akong gihatag para nas Ginoo ihatag na Magtagsaay yun na ita. Aber, ngano man kuno na, nganong doon na may kolekta? Kada misa doon ay kolekta. Di man kada kolekta, apil yun sa kasulugan sa Santos nga misa. Di ba? O direkta pagkasulti, ang kanato ang halad kasi sa kolekta, ang kagamitan na mao gyud ang pagsuportar gyud na sa ato ang simbahan, no? O may sugot ang simbahan, kay pa ang ato ang gitawag na to kaparian diha, ang mga gastuan diha sa ato ang sa simbahan nato, sa atong pagpundukan o sa programa sa simbahan. Usa na siya. Pero ang katuyuan ng gisud anak yun, mao ang para pagtabang sa kabus. Naana siya, that's for charity and for the help of the church. Mauna ito yun. Gani, sa atong unang panahon, ang Kristo ng Katilingban, mga magpundok na gani sila, no? In worship, no? Magdagi sila ng mga halad. Ilahang mga halad, diin, nga anang agape ba? Haron, pinaagi sila mga halad, ang katong ilang mga sako sa Katilingban, nga mga kabus, timawa, mga orphans, magkakaon, no? So why good moon yun tungod sa ilang halad, no? Kanya anindot ani mao ni siya. Kining halad ofertory no, mo halad man ta sa pan og bino no. Mao ni simbolo sa ato ang kaugalingong kinabuhi, no? Nga atong gihalad. Kaya baya, di biya na mo daw ang Ginoo sa pan, sa bino, sa saging, sa apples, tana na kwarta sa pare, biya makaon na sa mga lalas pare. Pero kana siya, simbolo kana, whatever you offer, simbolo kana sa imong kinabuhi. Kana pan og bino, o kana imong ihala diha, simbolo kana sa imong kinabuhi. Apil diha imong mga pag-ampo, kasakit, kalipay, mga paningkamot sa kinabuhi. Nga imong gipaluan sa halad ni Kristo, kay ang gihalad gyud sa Santos nga Misa, si Kristo man ang gihalad. Muna nga atong giapil atong panghalad diha. Nahindot kay na siya. Nga kanang kita naapil ta sa halad. So kanang imong iamot diha tanan, imo nang kinasingkasing gyud yang gihalad ngadto, dunay kahulugan kana. Muna nga ikahimo sa panugbino nga lawas dugo ni Kristo, tanawa imong halad ba? Nahimo na gitawag na itong kalanon nga espirituhanon, dino nga espirituhanon. Unya, kaya nahimo ng lawas ni Kristo, unta ang grasya ni Ana ba, kanang lawas ni Kristo nga, gihalan niya alang sa kalawasan sa kalibutan, alang sa datong katawhan, kita usab yun nga na, tuyog anang halara, ang atong paghalad ni Ana, di lang diha sa misa, no? Kundi ang atong kinabuhi nga nasandurot ni Ana, may muna sa niyang halad nito sa katawhan layo pa sa mga kabus. Muna nga, meaningful kayo na ang imong pagsudya. Ano na ari lang, suportar sa simbahan o suportar sa mga kabus. Pulabaw, kanay mong halad, this is my life. Ang meaning ni Ana, ang gusto ko, nga kini ang offering, my life, it will be with the Lord. Nya, kung this will be transformed, blessed by the Lord, it will be also given to others. So, ang paghalad, pag-amot, sagrado kaya nakatabang lang ka, nihalad ka nga sa Diyos. Manang sud yun, no?
Kung sa may imong ihalad, depende sa kadako sa imong kasing-kasing. Kung gamay ka kasing-kasing, gamay lang. Kung dako kagong mas Ginoo, ikanay bahala. Manlalaban ako sa buhing pan, manlalaban ako sa buhing